So number 2 ang akong ihatag sa inyo ha, saon pag-apply. So mao na to tong gisgutan. Ang una is magilumtan, number 2 is pagtuo. So mao ka na ang number 2, pagtuo aron ma-apply nato ang authority or gahom nga gihatag ni Jesucristo kanato, mao ang pagtuo. Butang sa atong kaugalingon nga wala gyoy pagduha-duha. So in Mark chapter 11 verse 23, truly I say to you, whoever says to her, says this mountain be taken up and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will come to pass, it will be done for him. So mao kana ang giingon ni Jesus nga example niya ang bukid. Kung ingon ikaw nga ibalhin kini or i-throw no ilabay dito sa dagat kini mabalhin, inana kadako nga pagtuo, sample lang kana niya. Kun dili mutuo kita nga kanang tanan nga atong gikuan nga madawat na nato.